mo ni ang K9 sa airport, guys. Pag na may bagahe, na mo ni tigsimot. Kumusta mga ka-NMAX, mga idol na to? Grabe na yuwa, guys, oh. Papa nga, original charming, guys. Mo ni may original charming. Totoo pala, may bahay na may elevator. Limang kalor ba talaga itong bahay? Bayong adlaw, kini si Pangulo. Dagong papawis na naman ako kay para manggawas ang mantika. Pangulo ang dagong! Ay, hey, kobra. Hi guys! Welcome to my channel. May buntag and live ta karon din sa andi day live sa Monte Vista, Combal Province. Because ako ang Count of Monte Vista. Guys, kaubanin ako kong amigo dali guys nga pinakagahi dahil mo ni ang K9 sa airport, guys. Pag na may bagahe na mo ni tigsimot guys sa nagdala sa bagahe. Ang nagdala sa bagahe yung simuton, guys. Meet John. Hi. Okay guys, madto na mi dito sa dali mulatay mi aning kuan guys kaning kawayan guys. Ayog dungan dia at sa mga hugmak na at ba. Nagpakyas gini atong vlog at guys, agi mi diri sa Pilapil guys. So man ginatawag Pilapil kay humayan mo gani guys. Ito po'y palayan. Mauniya mong balay. Naay palayan. Napagyoy kuan mga kalubinhan, napagyoy bukid. Anawa guys. Oh, dinini sa Monte Vista, Combal Province. So guys, ato ta dito sa nahan kay naay giandam mga tong mga kuan dito sina auntie, si uncle. Nag-andam sila og manok na Bisaya, guys. So sinsa na sa forma guys, gusto ko fresh lang niya, cool. Oh. Kita na ka guys, ano yung mga lubi oh. So pwede na may mamutong o mag-shot-shot, magtuba ron guys. Oh. So kita ta sa unahan guys. Okay guys, nanapod mi diri sa balay guys. Kapuya pa na ito. Masayo kong talaw niya guys ha. Ayan. Guys, muna yung mong balay. Oh, tara guys. Bitaw di bitaw na yung mong balay guys. Ayun. Ay guy, tara guys. Col, may buntag col. Basta. Kasi Uncle Franco nag-ad-ad nagkuhan guys. Butong guys. Muna butong guys. Agoy. Oh, dyan. Makaihi na si dyan og tarong guys. Kaya na yung butong guys. Muna yung ganito rin, makaihi na daw si tarong. Uy, akong amigo. Dito na. Ang kababata, si Jerome. Muna yung si Wesley Snipes, Bisaya version. Mag-hi ka na sa mga fans ba? Hi. Mag-hi ba? Hi guys. Okay kayo. Okay guys. Nadiri sa si Auntie Neneng, na akong wapang inahan. Nagdula-dula na pong cellphone guys. Walay laing lingaw. Ang papa nga original charming guys. Mano yung original charming? Te, may muntag te. Te, nanang siya te, nana diya. Te. Okay. Mga na ta? Kaunta, gutuman na eh. Okay, mga on sa mi guys ha. Balikan naman mo niya guys. Kay kanang drive na puntag kabaw niya guys niya, samtang magsayo og tala kasi dyan masayo rin tala o niya. Okay, mahaw sa mi guys. Guys, mahaw sa mi guys kung ano mauray madalit na mo guys kanang manok na Bisaya o kanang sana ma pato unya kani manok pawan ug pato, grabe gini akong papa guys. Mo gini original nga komedyante guys. Pawan ug pato guys, grabe di gayo. Oh, ma'am. Oh, Brad, at mga sa taas. Oh, mga sa mi. Oh, kaon na mi pungkol mi. Hi guys, sumanamig kaon guys. Kulang ang adobo guys, impas ang. Lu. May adobo dia.
Ara guys, so nahulot naman ng adobo guys. Mo nang tirada ni guys si paring Jerome na mo tirada guys kay buhaga na mo guys og another Bisaya nga manok or native chicken. Yan, mana guys para okay. Mo ni ihawon guys. Up. Asa ko kay guys, time for dessert. Oh, kana kol. Ay mo na. Oh, bukol. Oh. Karon guys, kaon na putag butong guys. Yung isa guys, nagayang-hayang na guys, wag nabusog ng banakon guys, matulog na. Matulog na guys, mura naghalo guys. Kasi nang halo sa English gani ha? Hail. Paano masabi? Okay. Dahil lang ko guys, igupo sa ako sa buwan ko. Gani. Dahil lang guys kay mga ingon guys nga lips to lips ta guys. May lips to lips og butong. Tamis kay guys. Sa Manila guys, 30-35 isa kay ngani. Ladang pa jud guys, hindi matamis. Ito guys ang tamis. Tamis sa bawat matambaka guys eh. Guys, kung single mo tapos wala mo yung jowa, practice mo kiss guys, dili na mo practice. Oh yeah. Ay tuba. Saat manimaho man tanang tuba gud. Saat kay tuba. Ko arte guys. Arte kay akong amigo nga taga airport guys. Makaya guys. Arte kay guys, di na mo inom og tuba guys. Tapos sa una guys, mutira kay suktong ni guys. Karon guys, pabrihan na nato ning butong. Kol, palihog ko kol. Excuse me, busuga guys eh. Asa to kutsara? Kutsara taro. Para ma-feel na to guys. Ang gamito na to nga kutsara, gikan yapon sa buko ng nyog. Ani? Lami kayo guys. Madunggan ninyo guys, water. Turtle. Ug sa Bisaya pa turtle. Ano na guys kanang nag-harvest na kol? Harvest nga, iyan ang gidayang kasakit, iyan kasap. Unsaon man na niya? Unsa ni trabaho ng turtle? Para sa yuta. O kayon. Okay guys, nanata diri guys sa atong magic table. Charan! Kalami. Mao ni sakto nga butong guys sa Bisaya pa. New. Okay guys, simulan na natin ang pagkain. Ini guys, usap. Okay guys. Ayan guys. Kalami sa butong dari guys. Hoy! Ano ba? Ano ba? Ala tadi ya. Ala mo na guys, di mo mangaon guys. Okay guys. Guys, kauta guys no. Dahil yun ang lasa dari sa butong guys pag nasa sa farm. Okay. Manamis-namis na basta. Namit yun guys siya guys. Okay, tanaw guys oh. Anyway, okay guys, kaon sa mi guys, unyang taon-taon. Nita na mataglayang activity diri guys ha. Hi guys. Bye-bye. Manguli na mi kay hapon na guys. Nakatulog mi guys manang wa na mi ka video guys kay nahago mi guys sa busog. May kabaw guys. No. Sug-sug palwa guys.
Pre, nabusog ats busog ka sa butong ats. Hasta busuga kay pagtaro.